Diyos nung magtutulog, ania kami karon. Binduksan ng kasing-kasing sa imong pulong. Dinhi niningtigon, imo kaming gitawag aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni San Justino Martir, Saint Justin Martir. Natao ni siya sa mga year 100 AD. Namatay po ni siya sa gimartir mga year 165. So 65 years old ni siya. Usa ka na converted siya sa pagkakatoliko sa dihang usa na siya kabanggiitan na philosopher. Muna nga makaingon ta nga ang tinuhoang katoliko lisod kayo lalison kaya mga na-convert kasagaran sa una mga philosophers. Sa ato pa kanang philosophers di na nimo mabasta-basta og ilad. So dili gini siya ilad niya. Gawas nga usa siya kabanggiitan na philosopher, nagpakamatay pagid siya para niining maong relihiyon. Pasabot, grabe ang iyang pagsabot sa katinuod sa atong tinuhuan. Mao na usa siya sa mga gitawag natong apologists sa atong simbahan, kanabang tigdipinsa kanang gitawag nato karon og Catholic faith defenders. Usa ni sila sa nanag-una. Uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, uban sa atong mga pag-ampo nga mahunong na ning pandemic nga mihasi sa kalibutan karon, ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa ilang mga grasyang gikinahanglan. Atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa binuang sa krus, gitudluan mo sa paaging kahibulungan si San Justino Martir, mahitungod sa taas nga kinaadman bahin kang Hesukristo. Itugot kanamo tungod sa iyang pangama ang kalig-on sa pagtuo, human isalikway namo ang mga sayop. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Tobit. Niadtong gabhiuna naligo ako aron malinis ug natulog ako gawas sa among balay duol sa paril.
Alimuot kadtong gabhiuna ug wala nako tabuni ang akong ulo. May mga sayaw nga didto sa paril tungod gayud nako, apan wala ako mahibalo niini. Ang ilang mainit nga iti nahulog sa akong mata ug nakahimo og usa ka puti nga habol-habol nga mitabon sa akong mata. Miadto ako sa nagkalain-laing doktor, apan sa nagdugang ang ilang pagtambal kanako, misamot hinuon ug kadaot ang akong mata hangtod nga nabuta nagayud ako. Sulod sa 4 ka tuig, wala na gayud ako'y makita. Ang akong mga paryente naguol pag-ayo tungod niining akong kahimtang, ug si Ahikar maoy nagbuhi kanako sulod sa 2 ka tuig sa wala pa siya muadto sa yuta sa Elam. Sa nahitalikod na si Ahikar, ang akong asawa nga si Ana napugos sa pagtrabaho. Busa naghabol siya ingon sa gibuhat sa daghang mga babay. Ang mga tao nga iyang gitrabahuan musuhol kaniya inighatag niya sa iyang hinabol. Usa ka adlaw ni Ana, nagtabas siya og usa ka panapton nga nahuman gikan sa hablanan ug gidala kini niya ngadto sa mga tao nga nagpabuhat niini. Gibayran siya sa tanan ug gipakapinan pagayod siya kanding. Sa pag-abot ni Ana sa amo nga nagdala sa kanding, mibahihi kini. Misinggit ako. Diin man gikan kanang kandinga. Imo tingali kanang kinawat no. Iuli dayon kana ngadto sa mga tag-iya. Dili maayo nga magkaon kitag kinawat. Mitubag siya. Dili uy, gihatag kini kanako nga usa ka gasa pakapin sa suhol nako tungod sa panapton nga akong gihabol. Apan wala ko siya tuuhi ug naglipaghong ako sa kaulaw tungod sa iyang gibuhat. Gisugo ko siya pagpauli sa kanding ngadto sa mga tag-iya niini, apan ang iya gayud maoy natuman. Misinggit siya. Karon nakita na nako unsa gayud ikaw. Hain naman ka ng imong pag-alima sa uban. Unsa may sangkutanan sa mga maayong buhat nga imong naandan paghimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Bulahan ang tao nga mahadlukon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Dili siya mahadlok sa daotang taho. Ang iyang kasing-kasing malig-on, nagasalig sa Ginoo. Ang iyang kasing-kasing dili matarog. Wala siya'y kahadlukan hangtod tamayo niya ang iyang mga kaaway.
Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Kusog siyang manghatag sa kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon diha sa himaya. Ang iyang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tana. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka mga Pariseo ug mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagig mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo nasayod kami nga ikaw mosulti gayod sa tinuod ug dili ka mahasol sa gihuna-huna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tao. Nagtudlo ka sa matuod mahitungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Busa sultihi kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo, paglaang kaniya, busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitik kanako? Dad-i akog salapi kay akong tan-awon. Busa gidadaan siya nila og salapi og nangutana si Jesus kanila, kinsa man kining naong ug ngalan nga gikulit dinhi? Mitubag sila sa emperador. Miingon si Jesus, kung mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ug nahibulong sila pag-ayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Naghisgot man ta ni Saint Justin or San Justino nga usa ka philosopher. Kaning philosopher kusog ni mangita og kamatuoran, kusog sa ni sila mo analyze og mga pulong, pulong ba murabag atong tawgon gani kanang taong kusog mo supo-supog istorya, ingnon din nato nga pagka-pilosopo sa nimo ana. Kay ang imo man ang pulong iyang duwa-duaan og istorya. Ana mo na ang philosopher. Mo na si Jesus, usa man siya ka wisdom sa Ginoo, siya man ang kaalam sa Ginoo, siya man ang pulong sa Ginoo. Kamao kay siyang muduwa og mga pulong. Mo na ingon siya, mubuhis mo sa emperador o dili?
Sayon ra kay na, be patanawa ko sa inyong kwarta be. Pagtanaw niya sa kwarta kay naa may naong sa emperador dito o iyang pangalan. Ingon din siya. Nya naman ni din tatakan naman ni naong sa emperador, ihatag na ngadto niya. Kay iyam na. Naagong iyang naong diha ni Markang. Ana no. Kana bitang atong ID, nga kinsa man ning ID nawa. Kita ilan na kinsa mga naong, kinsa mangan. Iuli na ngadto sa tagiya. Mao na iyang gingon. Nya ihatag sa kuno sa Dios ang iya sa Dios pasabot ang gusto sang Kristo nga kana sang gitatakan sa naong sa Ginoo ihatag sa ngadto sa Ginoo. Nya kinsa may gitatakan sa naong sa Ginoo? Hain man niya gimarka ang iyang naong. Nanay mong tupad. Kanang tupad nimo ay lingian na. Created in the image and likeness of God. Mao na naa sa Book of Genesis, himuo nato ang tao sumala sa atong dagway og kasamahan. Dili man ang iro mo yang gihimo, ang baboy, ang leon nga ilang dagway kasamahan. Ang dagway nga kasama gis Ginoo ang tao. Mao na siya. Nya unsa man nimo paghatag ngadto sa Ginoo anang imong naong? Lingi ako na imong tupad ko no be. Pangutan na ing na ihatag na nimo sa Ginoo imong naong. Nya mo tubag sa to siya kanang imong naong dawaton ka na sa Ginoo. Abe, unsaon man paghatag aning atong naong ngadto sa Ginoo be? Nga paghimo ra ba niya matud pa sa Book of Genesis, he looks at his creation and he finds it very good. Very good biya kay niya itong naong paghimo sa Ginoo. Nyagi mo na nang kiskisan imong kilay, gitatuan imong panit, imo na nang ipangkuluran imong buhok. Ana, very good pa ka na igtanaw sa Ginoo. Mao na siya. Posible sad, posible. Posibleng ma-very good. Pero ang naong gyud sa Ginoo dili aning atong naong. Ani, malata man kay naong panis Ginoo di unta ni malata. Ang tinuod yung naong sa Ginoo naas kasing-kasing. Mao na inig atubang nato sa Ginoo hukman taniya sumala sa atong kasing-kasing. Kung ang atong kasing-kasing limpyo ba? Dili ba hugaw? Ana, muna diri sa atong unang pagbasa, si Tobit, naningkamot siyang malimpyo iyang kasing-kasing. Pagkadungog niya sa kandi nga di bahihi, gidas siyang asawa, kay nabuta naman siya, ingon siya, iuli na, nangawat tingali ka, kay wa may gasaad na ako ang muhatag og kanding, ngano naman na nga nagdaan naman kag kanding. Yan ingon si Ana iyang asawa nga, wa man gihatag man gikawat na nimo, naningkamot ka tungod sa tong kapobre, naningkamot na karon do na tay makaon, di ko gustong mukaon og kinawat. O di ba limpyo kay sa kasing-kasing? Kamo ganahan mo mukaon og kinawat. Kusga. Bantay ha. Kamu mga asawa, di mo mangawat sa kwartas niyong bana. So, dadaan bagyo ko. Nya inyo ding ipasangol. Ang ipalit mo na kong bugas. Nikaon na kag kinawat. ang pare di mangawat sa kolekta. Daghan kay rong kawatan nga nagkaon sa kinawat. Mao na nindot kay silag naong pero ang ila ding gikaon kinawat. Ang ilang gihimog balay kinawat. Ang ilang pangabit kinawat. Ana. Daghan kayo. Mao na ang paglimpyos kasing-kasing. Mao na ingos Kristo, ihatag sa emperador ang iya sa emperador. Og pabuhison ka, buhis total ang imong gigamit kana mang kwarta. Pero ang imong kasing-kasing ihatag nga rin ako pasabot mobuhis ka tungod kay nahigugma ka nako. Gitawag na siya og katarong. Ang taong matarong makamaong mutuman og balaod. Mo na kita ko no, we are dual citizens. Citizens ta in heaven, citizens ta diri sa kalibutan. Nya kamao ganitang
mutuman sa balaod sa kalibutan nga maayo, kamao sad tang mutuman sa balaod sa Ginoo. And vice versa. Kamao gani kay tang mutuman sa balaod sa Ginoo, di sad ta maglisod og tuman sa balaod sa tao. Sama anang ang imong karsada kinahanglan gyud nga pila na ka meters ang minimum ana? Kana bang ingon ana bang karsada ba? 5. Haron masugatan ba? Ana, butang ta 5 meters. Unya gikan pa gyud sa kilid sa karsada, ang balaod pag nato naagyoy mga 1.5 meters adto pa didto butang og structure. Kay allowance man na kanang 1.5 meters ug nay mga disgrasya muana na mga sakyanan way mapiligro. At tanawan ning atong gipambuhat karon diri. Ato din ang gituman. Oh, unya magsigig simba. Ito ba? No, sige mog simba din Nya wa mo tuman ana. Simple kay balaod. Unsa nakainigingos Ginoo, dawata sa inyong balay ang mga way balay. Pagpakamatay mo para sa inyong gihigugma, samot na gitang di mo tuman ana. Di ba? Nya, angayan pakata na mo atubang sa Ginoo, naong pakatas Ginoo ana. No na siya. Hindi na mamumutan-aw nako. Mabitan nato mga batasan din napanaw kanang balaod, simple kay nga balaod ha, kay mudagan ra man gina imong sakyanan, ayaw i-parking sa karsada. Paghimog yung imong parking area nga dili diha sa karsada, tabunan pa anas karsada. Nyagi mo pang badlongon mo ingon pa, tistingig balhin ana. Kay lagi kunuhay siya murag emperador. Naa siya ranggo, naa siya kaisog o sikat baka siya ana. Sige, balhin na. Ligon ka mo. Nag-agi din sa mga katuintaw mga mayok mo kaya siya, anong giparking ba ni? Dinhi? Ingon din siya, ay lang labti kayo. Amaw de. Hanggang to. Ay labti na kay pare na. Ito. Inana ba? Magsalig na yun. Wa na. Bati na ta nagkasing-kasing. Sa mata sa Ginoo, wa na. Di na tanawang niya. Kaya nga naman, ang Ginoo mapaubsanon. Ang Ginoo maluluyon. Ang Ginoo mahigugmaon. Ang Ginoo anda mo antos. Igipakita na ni Kristo. Muna, kini si Saint Justin, sa iyang pagkabanggiitan o kasikat na philosopher, nga atong panahon na basta philosopher ka, ang mga tao mubaw gina nimo. Pareho nila Plato, Aristotle, inanaban lang. Mao ni sila gasunod ani generasyon na. Yang gasunod sa ani niya kay mga year 100 manib. Sila sad si Saint Augustine, daghan. Sila Ambrose, mga philosophers po na. Thomas Aquinas, mangilngig kay ning atong mga kanibang na-convert ba sa atong tinuhuan ba? Purting mga hait kay mga utok nga gitahod na sa tibok kalibutan. Pero tanawa si Saint Justin sa dihang nakita niya nga ang tinuod nga kamatuoran mao si Kristo, iyang gi-istudyohan ang kinabuhi ni Kristo ug iyang gihigugma niya kay ang nindot kay kinabuhi ni Kristo mao man ang pagpakamatay para sa iyang mga kaaway. Nagpakamatay siya para ato mga taong gasigi giyubit niya, gasigi og saway niya, og nihulga niya nga patyon siya tungod sa ilang wa magkahiusa na nga mga baruganan. Ang Katoliko baya sa una pagka year 100 o gikan years 33 pagkamatay ni Kristo, ang Katoliko kutob nga ris mga year 300 AD. Kuan minority gilotos patyonon. Kinsa tong mutuog Katoliko patyon ka. Na kay philosopher nga mo ungot ana nga magpakamatay. Nya wa pag gito sila makuha nga kwarta kay nga naman wa may manimba. May manimba oy. Di pra karon nga jutay lang yapong musimba. Pero arang-arang karon kay na may kolekta. Sa una way kolekta. Ang ila sa unang kalipay mao ang pag sunod sa Ginoo, dili ang pagpahimos sa mga nindot nga gihatag sa Ginoo. Pero kining maong philosopher nga inila kaayo nagpakamatay tungod niini.
Mauta na magbasa-basa kung anong kinabuhi sa mga martyrs, labi na sa atong gitawag o mga apologists or mga fathers of the church, kaya nabilong man ni siya sa fathers of the church. Grabe kaayo ang matandog ta ba? Na karon i-assign ko og lisod-lisod para atong gi-assign ko sa prisuhan nga inigpriso na ko to dupa-dupa, way kulikta, baho pa kaistanan. Ana, reklamo akong kasing-kasing oy. Hila ko to gamay nako, daog-daog naman eh. Kanus ako nahimong napo katuig sa pagkapari, anhinanong ko sa prisuhan ibutang. Wa gani ko i-assign og parokya nga arang-arang tatog kulikta. Ni ana hinuos prisuhan. Ana, sikog yaw-yaw. May gani kay nausab akong gitugutan nga makasinati ko sa gitawag og pagdawat ba nga way reklamo. Diha dapita nitubo sa dang akong pag-ila sa akong pagkapari ug ang akong gitawag og gugma ngadto sa gasugo nako nga mahimo kong pari nga mao si Kristo. Limpyuhan ang atong kasing-kasing. Mao bitaw na nga kining atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Wasan mo tubag. Ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan naggasalig diha sa Ginoo. Kasing-kasing yun. Di na kita mahadlok basta matarong atong kasing-kasing. Mao na ang mga taong tarong relax, ang mga taong buangon ratulon. Katapusan ko no bilingi ana imong tupad. Ing na relax ra ka. Ing na relax ra ka karon. Ana. Oy, daghan kay ron mga ratulon, daghan kayong ratulon karon. Dali kay maratol labi nagnanay COVID nya hilanta no. La. Ana dayon inig swab test positive love ratol dayon. Nganong maratol man kag mapositive kas COVID? Nga mura ra man ka nagda positive sa Subaw. Subaw ba? Pimnila nagdaghang tubig. Ingkaw niya po doon namay nangamatay. Doon naman siya namatay sa Subaw. Naman siya. Mura raman ka nagna-positive sa TB, tuberculosis. Namay tambal. Imni lang. Ingkaw namay nangamatay sa TB. Parehara sa gyapos COVID. Na magani way COVID, way TB, namatay. Natugra. Patay, pag-augma. Ay may mong gustuhan, ma-COVID ka niya, patay. O wa kay COVID, healthy kay ka niya. Pagka-augma, patay na day ka. Ay may mong gustuhan na. Tarong imong kasing-kasing, mo ingon ra ka, whichever available. Okay ra gina nako kay maura ng pataya. Kana bang ratol jud kay tas tanan. Nga maura man unta ng pataya. Maura gid na. Kana kung magbay ka, nya mokalit na kag kamatay dito samtang gabay ka, maura gid na. Duwa kag tinis, iguman nimo duwa, igres nimo, kalit laguot imong dugan, patay dayon ka. Maura gid na siya. Ana, sakay kag sakyanan, mahaybol, ambak des pangpang nga mga 150 meters down, bungkag sakyanan, bungkag sa imong maura gid ang pataya. Nganong mahadlok man tag kamatayon? Tungod kay ngatong kasing-kasing dili limpyo, dili duol sa Ginoo, dili naong sa Ginoo. Mo na ang atorong misyon, limpyuhan ang kasing-kasing. Okay, katong mga manglimpyo, manindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios nga naghatag sa atong kinabuhi ug maghukom sa atong mga kasing-kasing. Iniusa ni San Justino, moingon kita, amahan kaluy kami. Amahan kaluy kami. Nga ang simbahan magpadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita, bisan pa man sa mga pagpanglutos ug kalisod, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang atong nasod malingkawas na sa pagpangurakot ug pagkatun-as sa moralidad, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami.
nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, Amahan, kaluhi kami. Nga ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluhi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluhi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluhi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluhi kami. Nga ang mga nangamatay pinaagi sa gubat ug kalisod makapahulay na sa langitnong Pinoy-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, kaluhi kami. Makagagahom nga Dios, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I have, I laid them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a blessing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig himaya sa ngalan ug alang sa kapuslanan sa tibok niya santos sa simbahan. Itugot kanamo Ginoo nga makasalmot kami sa masubsob niining santos nga sakripisyo nga sa dakong kaisog gipanalipdan ni San Justino, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si San Justino sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan, ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahil ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nandi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, sama ni San Justino, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tadang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo, nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, mayngon nga nagapasaylo kami
sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan gipamulong mo lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Yahweh, I know you are near. Standing always at my side. You guard me from the fool and you lead me in ways everlasting. Lord, you have searched my heart, and you know when I sit and when I stand. Your hand is upon me, protecting me from death, keeping me from harm. Yahweh, I know you are near, standing always at my side. You guard me from the fool and you lead me in ways
everlasting. Magampo kita. Human na kami mabusog sa langit nung kalanon, Ginoo, magpabilin unta kami nga mapasalamaton kanunay tungod sa mga gasang nadawat, samtang nagasunod kami sa mga pagtulunan ni San Justino nga martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni siya kung magsigigitag panglimpyo sa atong kasing-kasing. Himuon gid natong matarong sa kanunay. So atong update sa atong gipamaligya nga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para ni sa atong mga projects dinhi ang nahalin as of yesterday, May 31, niabot na og 3,783 slots. Pakpakan na to ang Ginoo. 1,270 na lang ang nahibilin. Nya mao na lang ni atong gipamaligya karon. Mayon tag mahurot nigdali no. Inyong paminaw mahurot ka ni siya 2021. karong buwan na hot don tigini. Nya ang Mary's Embrace ang ato nang naihap tingali second to the last update na ni kay ato naman ang gihonong atong pagkasubado o pagkadomingo ning abot na og 888. So 888. Sige pakpak ya punta.
sobra gyud. So karong adlaw, tiwason to na kog basa tanan didto, tan-aw na ko og pila gi atong nadawat sa Mary's Embrace. Pero atong fokusan karon ang atong hope and opportunity. Aron mahuman-human na ning atong mga proyekto dinhi. Kining atong hope and opportunity ato ning giandam para or gigamit alang sa pagpamalit sa atong yuta. May mga yuta ba additional nga nya na duha ka structures diya nga natukod, nahog na siya og nahog og pakapin. Ang yuta gi atong gitumong ani aron dili kay tamuhuot. Nya naatay mga yuta ron nga bayranan. Iampo lang mahuman dayon ni mahalin dayon ni kay aron sa mahurot-hurot sa nato palit ni mga yuta, di ba? Anogon sa gayon ay mga yuta nang daghang ipang dili daghan ng yuta pero na bayron nun man nya para ni sa atong simbahan nga dili kay ta huot og makatukod sa nyata in the future og mga bag-ong structures. Salamat as Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give thanks, give thanks, give thanks.